enjoy so for today's ministry na po sa itong vlog, day. Oh, day, tanawas madam, day, ni soroy na po, og siga-siga, day. So, abi pa lang, day, gara ka sa balay, day, magsiga itong mata, day. So, isuro sa tag-siga-siga, day, no. Si madam, day, lagan, bayat sa day. So, kanading area ha, day, sa masayo, day, is Fuente, Osminya na, day, sa Cebu, day. Nyalagan mo ta, day. So, kinsa to kuyog, day, ang atong secret admirer. So, ato sa itaguan siya, day, no, sa ngalan nga, secret admirer. Unya, day, nice kina, day, ning kuan jud mi, day, kanang amo ginagituyok diha, day, kay nag-lights opening man ang Fuente diha, day, nya. Nice man na diya once mag-light opening, day, kaya hasta katong ilahang tubig-tubig, kay mga mulugwag kada kung tubig lang wala wishing wall na diya siguro, day. Kay kuan, day, lahan na sa nang padaron, day. And then nice kinang Christmas tree, day, giatangan kita sa mga tao, day. So naulahi mi, day, pagpakuan na, day, pagpasiga na, day, nya napa-fireworks man na sila, day. So wami ka pa sa fireworks, day, no. So mao to, day, gisuro lang gyapon namo, day. Grabe ka, nice good na diha, day. Makapawaw, day, nya kana, day, nag-sponsor anang kuan nila, day, kanang Christmas tree nga design, day, is ang emolier, day. So nakita ninyo, day, na nga emolier. And then napoy senior santo ninyo, day, sa ubos, day, sa center gina siya, day. So gipangalan lapit senior, day, kay kuan man gina, day, nga naman la, day, kay hanto naman na siya sa sinulog, day, January, day, maabot pa gina siya January, day. Grabe ka, nice, day, no. Ang yan, day, pagkamala na, day, kay is nangatumig senior santo ninyo, day, nanguan mi, day, kanang nanagkot mi, day. And then nakaatin lang migmas, kay pagkanan mo, day, so pa man magsugod ang mas, day. So niatin migmas sa ako ang secret admirer, day. Grabe, day, no. Ang yan, day, so mo to, day, pagkamala na, day, is ning sorry ko anang ilang kuan, day, ba nang sa santo ninyo, day, sa suday is naman ang wishing wall, day, no. Nya wa man to magagasa una, day, wa man to pagasa, day, nya karon kay pagasa na lang, day, na nice kita naon, day, no. Ang angel, day, ang ulo sa angel, di ba kanang kung kuan, day, na wishing wall, day, na gipagwa na, day, gipaandan na lang tubig, day. So nice kisya tanawon, day, no. Nya ang kuan na, day, ang ubusan na, day, daghan kita tag piso, day, tag 5, tag 10. Oh, nice kina, day. Sa kung badya pa ko, day, wala na money ko, day, pero dala ta, day, bad man na, day, naman na sa simbahan, day. So mo to, day, nice kayo ang dagkutanan na diha sa senior santo ninyo, day, kay ilahan ang separate, day, ang nagkutanan, day, kay kuan man, day, kanang kung magkuan man gud, day, kung padong na ang sinulog, day, nya kung nila separate, day, grabe kadaghang tawo man gid mo visit ang senior santo ninyo, day. Unya, day, nice karon, day, kailang separate, day, nya na sa magatang, day. So maglinya ka, day, diha ka sa gawas, maglinya ana, day, kay kuan man, day, lahi man ang dagkutanan po, day, lahi pod kaang sudan na sa simba, day. So sa likod, day, na diha, sa likod kani agi ana dito sa Magellan Cross, day. Unya, day, mo to, day, pagkahuman, day, is naiuli na mi, day, gikan kay human na mi panagkot man mig atin sa simba sa akong secret admirer. So kung makakita si secret admirer ng video, day, maka remember siya na sa amuang kuan, day, gala of the day, day, charat. So mo to, day, nangaon mi og bulalo na, day, han order mig bulalo, day, kay gigutom si madam, day, sa tantong nilaag, day, sa tantong lakaw-lakaw, day, gigutom, day, bulalo na siya, day. Nya noodles kay pa siya kuan, day, no. Nya ang ilang timpla diha, day, awi ka pa mo sa timpla, day, gitimplahan na ako og kuan, day, kanang black pepper, day, sa inyo nakita, day, kung giyabo diha, day, black pepper na, day, tapos patis, day. Unya, day, nanagamay kuan, day, nanagamay si kuan nila, day, kanang chicharon, day, sagol. Hala, day, oy, ang sabaw, day, tagaliog, day. So no choice si madam, day, kay nahot na nagkanon good, day. So noodles na lang gihigop sa, day, kay tugno sa kina, day, oy. And then perti na ko nakakaon, day, nya wala na ako mahurot ang kuan, day, ang kanang bulalo, day, ning higop ko sa boday, nya ang kamay ang kuan, day, di kay ko hangog noodles, day, good, sa dikit na ko bet charat. So mao na to for today's mini series sa tong vlog, day, no. So thank you for watching, bye, bikay.